Salamat kayo, Brad. Yung sanay ka businessman sa una, niya nagalagan sa Ginoo Catholic Independence, giti. Meron sa Negros, retalo sa ka safety nga sa liga ni Woodrow Magiling, isa sa board member o si Brad Umbak, Brad Roy, isa tong amigo nga nagatugi sa iyang pundong sa Brad Sito mo. Niya, matod pa ni mo kaganina nga, ang sa mga sa tupapa ang imong ipaila. Karang sumala sa Mateo 16:19. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Sabi siya pa, ihatag ng mga yawi sa sangit. Makadaw din tawag sa kamahan. Sa linatin, Papa. O ba ni isa sa mga pamahagi ninyo, Brad? Among usa sa mga pamaagi, wala may sa Matthew 16:19 nga imong giingon ni si Pedro gitaw kitagag Yahweh. Ang among gipaila o gitubo nga Santo Papa bugtong anak nga gadala ko sa kabagong anak ang Ginoo mismo. Dili na kinanglan nga hatagan pa sa Yahweh kay siya na may tagiya sa Yahweh. Si Kristo man ang tagiya sa Yahweh sa gingarihan. So si Kristo mo itagiya sa Yahweh sa gingarihan. So kanang Yahweh niya gihatag dito sa ganda mo sa Papa. Siyempre nga sa si Santo Papa Paulino ukoy sa Boragata. Okay, gihatag ba? So, siya na may tagiya, di na kinahanglan nga ihatag pa kay siya naman na. Ang among gipaila, Benedictus 12, giklimog yang po ni Kristo, kaning bagong ngalan, ako na maun, ako na siya, mauna ako. So, ang among gipaila gitukoy nga bagong ngalan, nga Santo Papa sa piniling nasod, sa tibuok kalibutan kumutungo ang mga tao, ang bugtong anak na ang among gipaila. So, di na kinahanglan nga, danapay lain mga tao nga muhatag pa niya Yahweh kay siya na may sa pinadiya siya may nagdala sa Yahweh sa gingarian. okay, imong ganggon nga wa hatag Yahweh. Karon ang matud pa nimo ang bagong ngalan si Kristo mismo mo'y naghatag sa bagong ngalan. O ni si Paulino sa Paulino. Ungkoy agapay. Oh, agapay. Ano sa siya gi So, ang amahan mo'y naghatag na. So, ang amahan siya naghatag nga mo ni si Jesus Christ ngadto ni Paulino. Karon, napaka-ebidensya diya sa Old Testament niya tuman sa pagtugon nga mismo si Jehovah Yahweh na Jesus Christ ang imong bagong ngalan mo si Paulino na. Naka-ebidensya sa Biblia. Ang atong ebidensya sa Biblia nga atong masabot ang Isaiah 62 gikan sa Jimbaba ingana yang bugtong anak pagungalan. Then ang panak na pana niya tong 732 BC. Wala pa mataw si Kristo ana nanasay duha ka ngalan nga gitagna. Unya ang katumanan ana sa pinadiyag Kristo atong tuig 96 AD. 96 AD to 95 96. So dito ang katumanan sa panak na ang gipahibalo sa apostol wa dunay bagong ngalan. Pero wala na sa ipasulat sa Biblia. Kaya sa pinadiyag Kristo, giingon dito ni Kristo, isugo niyang manulunda nga ipasulat, nga ipahibalo kang Juan, o giingon si Juan nga, o isulat ko diya kaniya ang akong kagalingon bagong ngalan. Wala yung nga, o isulat ko sa Biblia ang akong kagalingon bagong ngalan. Pangingon og kaniya, retirado sa tao, Juan 14:21-22, mupuyo ang Espiritu ni Kristo kaniya o magpadayag si Kristo sa iyang kagalingon ngadto kaniya. Magpaila siya sama ni Pablo. Si Pablo, Time. Okay. 1 minute lang. 1 minute. Salamat kayo, Mr. Monitor. Sunod pangutana. Yan ang akong pangutana. Nabay masabot sa pagtutugot nga ang ngalang Isos i-divert sa ngalang ni Paulino. O kitong Sete Frido kumplito yun eh? Agapay. O agapay. Nga naras Pilipinas sa katumanan yun. Sino ka na? Ikan sa Israel, Israel, es Kristo, amna sa Jerusalem, niya Bethlehem na tao, niya divert sa ngalan ni Paulino at kanyang gibinsyon giilan yung Son of God. Di ba Son of God na niyo? ang among pagpabatuod wala gi-divert. Ang nagpaila gitnamo nga mga piniling nasod sama sa pangitabo ni Kristo, nga gipaila sila ni Kristo ang mga apostoles pinaagi sa Balang Espiritu Santo.
dili gikan tao, wala nila madawat o gikan og tao nga nakaila sila ni Kristo, dili gikan sa mga Bible scholars. Mao po na nga mo, nakailami sa pagkungalan nga mao si Paulo Bigapay isuon nga pinagi sa Espiritu Santo. Buhat ulo usog iguntaran, unik abot unya sa Espiritu Santo sa kamaturan, kamo na unya ang akong mga saksi. May tungod sa Hodya, Maria o hantod kinatungyan sa yuta. Pag-abot sa Espiritu Santo, Juan 15:26, ang misyon niya, iyang ipaila ang bugtong anak. Asa man niya ipaila ang bugtong anak? Kaya ang misyon sa Espiritu Santo, ipadayag man niya ang bugtong anak. Kaya na may bagong anak. Niya Santo Papa Pagyon. Buhat 10:40-41, ipugutan si Kristo sa mga nga magpakita siyang kagalingon. Apan dili sa tanang mga tao. So dili tanang galingon ha? Oh, okay. Kung dili, dito lamang siya mga pinili. Pinili man, may muna kami may nakain. Sa buhat unang utso, ang sundan ni mong ipahayag nga ang Espiritu Santo mo'y nagpaila nga mo ni pagungalan si Paulino. Bisa gamay na lang niya, nabay makita yun nga adunay tagna diya nga natuman yun nga mo ni Paulino nga ang alang Isus, mo ipaila mo ni Paulino. Bisa sa buhat unang utso. Bisan diya sa four Gospels, Matthew, Marcos, Lucas, and John. Kaya the life of Christ kina, uto sa buhat, kinibuhi ni Kristo na diya sa upat ka Ebanghelyo. The life of Christ. Kaya Kristo to, Paulino mo ni, naba kay masabot lang, hindi lang lita-pulita, kaya huwag mo na mabasa. Sabot lang sa upat ka Ebanghelyo, nga ang iyang pagkungalan, mao ni Paulino na, gikan ni Jesus Christ. Ang masabot na to sa Biblia, ang sulti sa walang Espiritu Santo niya, ang pagpadaya kung ang pagpaila sa Espiritu Santo na dili pinagi sa masulat sa Biblia, kundi ang pagpaila nila sa mua, actual personal. O actual personal, example, ang Espiritu samahan ipadala sa imo, ipakunsad. Then, dili na ikaw ang nagsulti. Imo magipahibalo nga kaning buktong anak, kadalang pagungalan, mo si Paulo Bigapay, mo ninitabo. Nga, pasapot Doso 1:12. Bisan to, dagan ako iksusulat kaninyo, dili ko kani sulaton pilagi sa papel. O tinta apan, ginalauman ko ang pag-ampo diha kaninyo, ang pag-anha kaninyo, pagpakikita kaninyo, o sa pagsultianan kaninyo, sa inutopangay aron, mamahingpit ang atong kalipay. So, ang pagpadayat at ang pagpaila sa Espiritu Santo, personal prangka, kinatubangan gina. Dili pilagi sa papel, nga isulat ang iyang ngalan, dili pinagi sa tinta, kaya ang Biblia tinta man na, papel man na. So, unsa ang isulti sa Ginoo mo sa sundon. So, 2 John 1:12 may gamit. Sa to ba, kaya gamit ka 2 John 1:12, huwag kayo mabasa sa four Gospel. Matthew, Marcos, Lucas, and John. Kaya mo, ako bakutan na sa upat man kay Ebanghelyo niya, ang imong tubag sa 2 John 1:12. So, sa four Gospels, huwag kayo mahatag itong ebidensya. Malayo ko, tubag. Labat yan si mong pangutana, bro. Na may role ang ato ang moderator ganiya, kinanglan yun ang pangutana. Pag ang pabayag, dito ka magbase. Wala mo kung magbase for gospel. Pero kaya na ako mag-excuse ko. Matulog na lang. Wala tayo giingon nga mo-focus ra sa tiba. Ang atong giingon nga ang pagtubag, ginanglan, o unsa ang puntos pangutana mao pagtubag. Wata maglimit o asa ka pangutanon. Kaya man nagdebate, pinpuro man So wala ko'y pronouncement, balik ko na ko, nga atong limitan kung asa ang imong pamayag. Kung hindi, ang atong gingon, as rule, kung unsay puntos sa pangutana, mutubag ka, responsive ka manubag. Dato matubagon nimo ang pangutana. So, mo ingon ko nimo go sa imong tubag ato sa exit alas 3 minutes of 20 seconds. Sa ato pa mo in ka 4 minutes of 20 seconds. Tubagon to, responsive po, no? Akong tubag. So, ang ako pong tubag, authorized pala kong tubag, di po siya makabuot sa kong tubag eh. Pero gitubag na ko ha. So, dili ko, wala na kong mag-topic o mag-tibag for gospel. So, sakta na po na niya. Sige, sunod nga pangutana. Ang four Gospel premise ako sa isundang nga pangutana, nawa ka mo seksyon. Kaya nag-iskot mga Jesus Christ, ang four Gospel, the life of Christ, ha? So, sindro ng Kristo, natura magamit gina siya. Kaya Biblia ko na. Nya, karon
na ba kay masabot nga gi-actual gyud si Paulino nga ang bagong ngalan imao na ni gikan ni Jesus Christ, ang imong tubag sikan John 1:12. Sa ba kung sikan John 1:12 wala day ebidensya sa pure gospel kay wa ka mo gamit mo tubag ito. Muna ako pangutana. Tingin sa pure gospel, pila lang mga teksto kung ipanggamit sa mga apostoles. Si Lucas, si Juan, sa pinadaya, di kanang 2 ng Juan. Lapas na sa pure gospel. Diba? Sulat na sa mga apostoles. So, depende na nimo kung ipo kong pangutan o balik ka na. O, dahil na kong pangutan na, ay focus sa pure gospel. Sunod pangutana. Kining ano sa ito ni Liga exist si Paulino bagong ngalan na inyong giwali sa kalibutan? Exist. Nakaos na niya itong Marso 15, 1927. So, muna iyahang kuwan. Pag-abot niya din 1927. Marso 15, 1927. Sunod pangutana. So wala pa ang 1927, wa pa ni siya ang maong ilan ninyong pagkungalan. Tubag. Ang imong pangutana sa wala pa ang iyang pagpakatao, wala pa na siya. So sa Biblia, doon na panagla gani, wa pa sa ipagkatao. Isaiah 62:2, si Kristo na wala pa gani ipagkatao si Jesus Christ sa Israel. Doon na panagla niya 700 years to BC, doon na sa ipakungalan. I-receive na lang daan duha kangalan na. Pag-o, karaan o pag-o. So, sa wala pa siya, na sa ipakungalan. O pa gani ipagkatao si Kristo. Ikaw ruiningo 1927 na exist. Ya sa wala pa, wa pa kini sa Paulino. Di ba? Tugas tinoon. Kung ang kuno mo tinuot nga, ang katumana sa pakungalan, siya pagpakatao. Eh, para magagano sa na-exist, tapos magagano sa labot. Marso 15, 1927. So, ang ipaila po doon sa Malang Espiritu Santo sa pangapinili niya itong 1989. Padayag siya. Karon, sato pa nimo ang pasapot mo sa mo barugan ng prinsipyo nga si Cristo Paulino usara. Tinood niya. Dapat kay nakasulti ka na katong tinuod kay pinadiyag Kristo si yangko ni Kristo nga kining pagkungalan ako mao siya matud pa dito ug ang akong kaugalipon pagkungalan yangko pa ni Kristo yangko niya nga kining pagkungalan ako na siya na same lang. Sa Juan 10:30 matuba ni Yeshua Hamashiach Israel, I am the Father Aron. That is one divine nature. Pangutana, why labot si Paulino ining versikulo chapter and verses. Ang amahan ni Jesus Christ. Madawag kini nga sakto ni pagkasulatan nga God the Father Jesus Christ ayun. Iwara po na conclusion nga way labot. Ipaila na ganyan mo nga kining Juan 10:30 ang buktong anak mo'y gipuy-an sa amahan sa naglihok siyang sulod. Ang nagpuyo ni Kristo ang Diyos amahan. Unya nagangkon si Kristo dunay bakungalan. So, ang among gipailan nga buktong anak nga gipuy-an sa Juan 10:30 mao na ang buktong anak dala sa bakungalan. Nienda ang oras, ang pagyan sa cross-examination is alas 7:25, so alas 7:25 Brad. Karon, receive na to ang class. So, magsugod, kung sa nga minuto si Brad magsugod, ako ang Tyler. So, allowed siya 20 minutes sa rebuttal niya. After na, pwede po mo mangutana before mo proceed mo. Okay, really, rebuttal ta kay mama na itong nari. Yan na ta i-allow na itong mutana after sa iyang rebuttal stage. Siya kung marubang. Okay, Brad? Sige, Brad. Salamat niyo, Mr. Moderator, sa pagitang safety. Unya, with respect sa atong pinanggagatbang na ipahayag sa maong grupo na paruganan ni grupo ni Paulino o pinili nga katawan. Unya, ako mga pangutana niya yan dito ba with respect.
Ako sang kandian sa kong babaraw bilin. 10 to 15 minutes. Oh. Sa katapusan nga 20 minutes. katapusan kong pangutana base sa Ebanghelyo, the fourth gospel of the Bible according to St. John Evangelist 1:30, I and the Father are one. So pulong ni Kristo yun sa yang gigamit nga ako ug akong amahan usara. Nya mamakat pa si Kristo ni baga pahayag ni Ginoong Kristo. Naman sa 1 Pedro 2:21-22 ang si Kristo dili mamakat. Ya, panudlo sa sibahan katulog ng Romano, si Kristo trugad ang Roman. Matuod nga Diyos, matuod nga tao. Unya, pangingon niya sa Hebreo 6:18, dito ang Diyos dili magbaga. Sato ba kanang 1:30, ako nga akong amano sara, usas baga Diyos. That is one divine nature. One essence, one being. Wala po ubang tao, with due respect kay ngalan nga Paulino sa ilang ililing katawan, ilang to tao gina siya, material being, pare na to. 100% man na siya. Yesu Kristo, di man yung matandi niya. Yesu Kristo, dumay kiniya ni Kristo. Pila ni kiniya niya? Dua. True God and true man. 100% God, 100% man. Niya si Paulino ang ilang Diyos. Usara ka kiniya? Man ra. Niya si Kristo duha, asa mabasa na sa Juan, kining Mikias 5:2 tagna dito sa Mikias 5:2 sa Hebrew Bible, we ata bitrekim ibrata lehiyot mimiula. So kanang napoy Latina Vulgata kung pa ni Musiriap ya, napoy hiding sa Mikias 5:2, Mesiyas niya Bethlehem, mo man tao sa Bethlehem. Unya, kanang mimiulam sa Hebrew, meaning na eternal. Sa tabas Kristo, way sinugan, way katapusan. Eternal siya. Unya, kung itandi naman si ilan ng Diyos, eternal na ito sa Paulino. Nga na, 1937 naman sumasi ang tubag niya. Ni-exist, 1937. Sa wapan 1937, parang bato ba na? Diha na punundag na. Kasi siya mo tubag po. Biblia, mga tubag mo ng Kristo sa ako naman ang tubag, parang yung mga adjustment lain ito yun. Wala nga, pero kamaturan, nagpabiling ginang kamaturan. So manas Kristo, tagna eternal, onya, nagpakatao siya, niya giniw sa mabayang berhen. Wala kong mapakutana ni Gay, Brad, kapta na oras. Nga naman, kinaam sa ilang babae, diskutan ni Brad sa mga ginumong dahilo, sa mga ginumong higayon, inato yung anlan niya naboy inahan. Anaman, mas lindot na dito na katupon. Sa Isaiah 14, usa ka babaeng bere manangkon sa kabatang lalaki tagon si Emmanuel. Namining si Emmanuel, God with us, ang Diyos uban kanato. Niya natuman man na, natuman sa Mateo 1:18-23. Usa ka bata na tao nganlat Jesus o pinag-Isus sa babaeng bere. So naagi berhen, permanenteng perpetual virginity. So lahi ni si Kristo kay si Kristo gianak ni Birhen Maria, nagsabak si Birhen Maria Birhen. Sa panahon ng anak si Birhen Maria, Birhen ng yapon. Sa human ng anak, Birhen ng yapon. Muli na perpetual virginity. Unya, with respect, inahan ni Paulino, makahimo kasi anak nga perpetual virginity ang inahan ni Paulino with respect. Pero si Kristo, inahan ni Christ, perpetual virginity. So diyan na napita sa punuan mga kingsunas pagkatao ni Kristo. Unang yung pagkatao ni Birhen Maria kay ni pagkatao ni Kristo. Pero sa pagka Diyos Kristo, si Birhen Maria wahira. Kaya diyan naman Diyos sa wapang kalibutan. Asa mabasa sa Juan 17:5, ingon ito nga sa wapatanang butang si Kristo uban sa amahan. Ngayon nga niya kanina Yahweh o Jehovah. Unya, mo David sa sinis Yahweh, kalau si Jehovah o si Kristo ba, orang masa? Dili na. Kaya sa panudlo sa diya sa Biblia yun, si Kristo, lahis ng amahan. Asa mabasa? Juan 16:31-32. Ako wa mag-inusara. Sa ito ba ang amahan, lahis sad? O, sa ito ba din ang mausahan mo? Muna, oneness ng sa ilang amahan. Sa ito ba? Palansang tayo sa cross, mong kalagiya. Huwag tayo mapasa. Kaya, atong sundan
si Jesus Christ, anak ni Virgen Maria, dihang nabita perting di una, o bita gidukrina sa simbahan nga perpetual virginity kay way makaangkon nga sa timog kalibutan si Kristo kay anak ug laing babae, kay anak sa Virgen. Ulay gyud. Unya, nganong matuod nga Dios matuod nga tao man. Tuod kay sa Hebreo 2:14 si ang mga anak nag-aambit og unod ug dugo sa mga ginikanan sa samang pagi. Si Jesus sa nag-aambit siyang inahan. Muna sa John 1:14, incarnation ba? Si Kristo nag-isulo og lawas. Muna si San Pablo mihupad yana sa Roma 9:5. Siya naliwas sa mga patriarka nga tao. Ang Diyos labang sa tanan. Tao ni Diyos, both human and divine. Kolosas 2:9. Ang tibuok kapag Diyos ni Kristo naas pagkatao niya. Mahimo ng Paulino ng mga kumintuhat, yung bugata na, matuod ng Diyos, matuod ng tao. Yan ang nakita ang mga doktrina ng Diyos sa inyo ng Diyos. Kaigsunan, na perting ikuna, na si Kristo, iksisido na daan ng pagkatao. O na nga, si Maria, instrumento yun, nagyatag sa Diyos naman, para anha, magambit, munod ng dugo, para si Kristo malansang sa cross, para makawalin dito sa Jerusalem kay kung sa pagwalin ni Kristo sa Jerusalem kung wa pa siya magpagkatao di makita hangin wali siya sa Boulevard ng Magiti City di mo siya makita absolute invisible man ng Diyos di makita kung na pagkatao siya para makita siya unya kanang mahina mga kigsunan perting ligunan doktrina sa simbahan Katoliko Romano bisag mga ubang reliyon na hindi magkahimo anang pagka matuog ni Diyos, matuog na tao ng Jesus Christ. Unya, kuhan kining kanang 1 James 30 o sa uban pa mga versikulo mismong amahan yun sa Hebreo 1:8 may tungod siyang anak kung mao pa ng amahan si Ubang Jesus di tamingon nga may tungod siyang anak lahi ng amahan lahi sa ng anak hindi mo matawag anak kung may amahan di sa matawag amahan kung may anak may order man na tawgonig anak kung may amahan una nga may tungod siyang anak Hebreo 1:8 ang imong trono o Diyos bulungdad hangtod sa kanturan kato ba day mismo siyang anak masabot na ito nga separate sila separate distinct person ba divine first divine person ng amahan second divine person si Kristo Holy Spirit third divine person so muna nga yang puntuha makiksunan na unya sa unuan 5:20 ningon klaro ka dito nga may tungod sa matuog nga Diyos miyanhe ang buktong matuog nga Diyos which are speak gamito ni Suban nga mingon sila nga Son of God o niya Son of God anak sa Diyos nato ba Yahweh anak ko niya si Kristo nato ba buktong matuog nga Diyos why niya Biblia dilipunan dilidungagan so dili niya nganlan o kinsaning tawhana si Kristo kay si Kristo mo ginganlan sa Biblia. Yang Biblia dungagan nilipunan. Asa mabasa na? Deuteronomio 4:2. Jeremias 26:2. Huwag kang magbawas o magdagdag kahit isang salita ayon sa Panginoon. Tagalog Bible. Yan sa Revelation 22:18-19 condemns anyone who changes even one word of the Scripture. Huwag magadugang, huwag magakuha. So ito pa, Biblia, hindi punan dungagan. Kunya kung dungagan ka na, lahi siya, magkasala ka. Mabitan mo na ko nga, during the life of Christ, ginabuhi ni Kristo, pero man ang upat tayo ng milyong yun. Marcos, Lucas, Mateo, Marcos, Lucas, and John, four evangelists. Ang Acts of the Apostles, mga apostolis sa ito, kung tingnan na Acts of the Apostles, mga apostolis. Kunya, pinadiyat, paano mga apostolis? Yung suwat ni Juan Evangelista, ang Revelation, San Pablo, naging siniwat, 14 letters, may Paul. Muna nga, ang four Gospels, dili kini magamit sa bang reliyon, ano man, specific ang Kristo na. Ang Kristo na ginangiyan ng the life of Christ. Nagsuroy-suroy siya sa Jerusalem within 3 years. Unya, kung nanay mo
Gitagyan na daan ni Kristo kung sa Mateo 24, versikulo 4, kama 24. Magbantay ka muna yung mabot na padalas bungalan o mapasalaan ka ninyo. Sa ito nga, mudal o na yung nga, yes, si San Pablo mingon sa kuwan sa suwat niya San Pablo na mudal sa ngalan laing Isos. Sa ito ba dahil, naghana. Dili mo fly. Sa ito ba, muna doon, iyaham sana, iyaman ang opinion o gamit ana. Pero ang kamaturan, nagpabiling kamaturan gina. So si Kristo buktong anak ni Birhen Maria niya lalang sa Espiritu Santo. Dili wa sila kining tawag gini og carnal relation sa Holy Spirit si Birhen Maria. Mystical relation. O mystical relation. Unya ang isa sa mga punto mga kaigsunan na ang Simbahan Katoliko Romano dugay ng panahon na iyang tudlo diya sandig sa balang kasulatan na si Kristo mo'y labing gamahanan nga Diyos. O diya si Kristo mo gini muhukom sa buwan 5:22 ang tanang paghukom sa mga naanan ni Kristo. Sa ito ba siya mo'y maghuhukom kaya ang tanang gahom sa man gihatag man ni Kristo, Juan 13:3. Wa magpasabot ihatag ang gawon ay gawon si Jehovah o Yahweh. Wait, sibulis. Pareha naman na sa kandila. Ulitan si Katumban. Nagidalang kanila nga wa magsiga si Brother nagsiga kanila idagdot niya. Pareha nga nagsiga. Muna nga ang God the Father labing gamanan. Si Kristo labing gamanan usab. Asa mabasa na sa Biblia? Na sa Revelation 1:8-9 nga ang miyane mao gini ang labing gamanan. Nya isa may miyane, ang amahan day miyane nga si Kristo may miyane. Aron pag 1 sa 1 Timoteo 1:15, Christ Jesus came to this world to save sinners. Wala, Kristo na. Wala ingalan. Sa ingalan niya. Kanang sa buhat 4:12, wala ilang ngalan sa tibok kalibutan. Mao ni ngalang Isus kubaron sa kuan linatin Yesu Kristo, Yesu Kriste sa Grigo, sa Hebro Yeshua HaMashiach, sa Aramaic Yesu Misika. Sa ito pa mao ni ngalan Jesus Christ. Ya so ba kubaron ang original nga ngalan kubaron sa lain-laing pinulungan nga maura ang kuluban. Yawa na yung adres o laing ngalan na tao. So sa ilahan mo itong baruganan, sa to. Pero sa base sa kamaturan, ang Biblia, pulong kamaturan man ang Biblia. Juan 17:17, Santiago 1:18, Sermo tus Veritate. Ang pulong sa Diyos kamaturan. Sa ito bang kamaturan, ang Biblia, base sa kamaturan. Pero ang baruganan, o sa Quranan, sa kamaturan sa Iglesia Katolika Romana, di kay Biblia lang. Apostolic Tradition, Magisterium of Scriptures. Pero isabayan na ito pinangatpang na ko Biblia. Kaya mo gamit ko sa tradisyon o Apostolic Tradition ako ng Magisterium. Nagdawat sila, huwag kapasalanan niya po, muna baruganan. Pero ang Bible, makaparog niya po na. Kaya kamaturan na yung Biblia. Asa mo ba sa kamaturan? Ay, di. Sa Juan, kining ang pulong sa Diyos kamaturan akong gipahayag na sa una po sa 2 Timoteo 3:15 16. Ang the whole Bible sa Living Bible, the whole Bible sa Living Bible translation. So muna nga ang punto mga kaigsunan nga ang ilahan naman tong view ilang hayat na si Paulino mo ilang ilang Son of God, Mayras Cristo, pero sa Simbahan Katoliko Romano, lahi si Cristo, buktong matuog na Diyos. O niya, matuog na tao. Hindi matandian kayo, matandian, pero hindi maparehaan si Jesus Christ. Nasa bulangan, Kristo, naman na. Namin Kristo sa bulangan. Na Jesus, damang Jesus sa mga lang Jesus. Unang si Jesus Christ, gikuan yun kining
Diyos kung ang ikumplito, di ba? Pahayag, diya sa pulong sa Ginoo. Ang mga kigsunan. O niya, walay sama ni Kristo. Es Kristo, eternal, wise God, invisible. O niya, Juan, kining Juan, di pakita, absolute invisible. Asa mabasa na? 1 Timoteo 1:16. Yes, Kristo, nagpuyo sa adlaw. 1 Timoteo 6:6, nga walay kamatayon. Nagpuyo sa adlaw. Yan ay magkaparihaan ng ubang tao sa kalibutan ng kanila mo. Nagpuyo sa adlaw, hindi na mamatay. Pwede bukata ng mga kigunan. O niya, Roma 1:23, ang Diyos walay kamatayon. Dili mamatay. Diyos ko siya. Niya tao, mamatay man kay material being man. Subject to it mga tao. Basta matod nga tao. Mabila si Kristo na pagkatao, in order to die, he assumed in human nature. Pero si Kristo, 100% man. Namatay niya pagkatao. Isa gingon. 1 Pedro 3:18. Matod pa ni San Pedro muna sa Kapapa, sa Iglesia Katolika, ang pagkatao ni Kristo namatay. O niya sa Juan 2:19-22, ingon si Kristo nga, ining templo pagkagupon, sa tulog adlaw pagkabangunon pag-usap. Ang mga Hudyo naglibog, 46 katuig, tukod ang templo. Pagkagupon niya, tulog adlaw pagkabangunon, naglibog mga Hudyo. Muna nga, ang Ginoo ni gamit siyang pinulungan. Matulpas din natin, Dios loquens omnibus humano modo dictator. Nagkakaupo ka ng Latina. When God speaks to men, He speaks in human way. Tawhanon nga pagi para masabtan. Una nga, ang ipasabot ni Kristo, ang iyang physical body, human body, mo mamatay. Kung namatay iyang Diyos, sa pagbanhaw. Mga 370, naman ang 370 ang Diyos ni Banaw. Una nga, si Kristo di yun malanggat ni mo, hypostatic union, drugad ang druman. Nagkahiusa, ang matulog na Diyos matulog daw, pero wa magkasambog. Muna yung Diyos, guys, na tinuod. Di mo sa bulan, nagkadrugad ang druman man. Yasa na mamasa nga, matat si Kristo. Naingalan tao nga, matulo na sa niyang kinaiya. Drugad ang druman ko na. Ito mga tikso kong igamit. Colosas 9, Roma 9:5, Jan 1:14, Hebreos 14, drugad ang druman. Yung karne, kambit sa kunong dugo. Butangan ang lain tao, matulong na yung kinaiya niya. So, paki na sa Biblia. So, diyan napita mga kikson. By the way, ang baruganan sa Roman Catholic pagkapangulo, tulad-tulad bitan, mawag yun ang wailaing gamiton sa Roman Catholic Church, Matthew 16:19. Pangingon ito, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Yata gunupido mga Yahweh's kina sa langit. Whatever bound on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Ba't masabot? Gusto yung masabotan na? Mga Yahweh, yata gunupido. Karang Yahweh ito sabot, hindi Yahweh sa kinan. Yahweh ni Bradsito siyang tricycle. Sakyan ang mudro maghiling, dili na. Kundili, otoridad o gahom ka na. I will give you the supreme authority over my church. So the truth is of loyalty of Jesus Christ, not to believe in Him and worship Him, but Don Marvin. Ang dayhard ni Kristo, dili kay pagsimba pag-ilan niya. Kundili, puntahan ka sa otoridad. Unsa man? Authority, gihatag ni Jesus ay nandun na busol Pedro, mga Yahweh. Niya makadawat og Yahweh, matod ba ni Isaias 22. Tawag ko amahan. Niya kanang amahan sa Griego, papa sa Italian, Latin, papa. Muna si unang sa tumapa si Apostol Pedro. Si Apostol Pedro mo unang sa tumapa. Kay mo kahatag og Yahweh. Muta ka ko kanina. Nahatag og Yahweh si Paulino. Wa, kaya na ni Kristo ang mga Yahweh. So mo to, ilaham to ba? Mga with your respect, hindi mo pugos kaya ilaham ka. Managlayip na tayo freedom of religion. Kaya so muna dihan napita nga ako lang gitande, comparative study sa pahayag. So uban ako din kanina sa G5 News FM. Dito may sa sharing ka sa Boulevard. So sanay sa nipahayag ko dito. Ingon na itong moderator dito nga, may nindot ito, tubangan itong pangutana si Juan, si Brad Gano, magkumarog siya dito. At ito pang moderator itong ang New Evangelist Ministry. Sabi, ito.
Okay, oras na, 20 minutos. 0.05. Okay, bastos mali na ito ano yun. So, ang sunod, brother friend. Imo bang turno, brother friend, manubag ka kung naay mangutana. So, ang una na itong priority, ang imong kaatbang. Ang mga taga-Tusil people, kung na mo pangutana ni brother friend, mangutana mo. Naay 20 minutos, aron manubag si Brad Efren sa iyang rebuttal Wala man speech. siya diyan. Open ang tanan. Pero kasaman, mangutana mo, mga taga-ungkoy, agapay to the people, dilira, okay ni, decide sila nga dili. Pwede mangutana ang uban dinhi nga mga niya, may tungod sa gipahayag ni Brad Efren. So, ato hantagan og sa base sa ato palisiya, 20 minutos para pagpanubag. Okay, brother friend, imo pang turno ay sa likod-likod diya. Manubag ka sa kung dunay mangutana direct. Okay. Oh. Oh, dia, Brad Harold. Okay. Okay, so atong i-resume ang Indonesia time. Salamat, Reverend. Balik na ha, istrikto sa palisiya, nanatay timer. So, ang pangutana, i-allow na to 1 minute. Ang tubag, 1 minute. No side comments, no foul words. O niya ang premise, dili kay magwali. So, kung dili mahuman ang pangutana tungod kay nag-premise o sobra, atong ulungon ang pangutana, ipatubag na to sa nagtubag. Kunyang nagtubag po, allow na po og 1 minute. Restricto ta kay usahay ma-violate ang rules, dili na nindot paminahon sa mga tao. Niya, o komentaryo naman, kwaon kay natong microphone dilapas na yung uno, dog safety, no, nangilog, o, di ba? Kami na hinoy, madaon. So, balik na, moto yan itong policy, ha? So, manginaot ko nga ito ng sundon ang maong palisya. So, kung start sa time, go. Pwede mautanan. Yes, lain gitu kada tong tanan. O ako di ayo sa ka sayanik sa grupo sa Yawis Yaswa. Okay. Ako mo nang pangutana mo ni. Naghisgot mo ka og Santo Papa. Balaan. Kining balaan nga mahan. Mabasa sa Biblia o dili mabasa sa Biblia? Lisod man dyan kay ang gadapader ko na, Diyos ko na. Wala na lang, hindi pa masahon mo. Okay, punto, ako po na. Ang balaan nga mahan, mabasa sa Biblia o dili mabasa sa Biblia? Kanang gadapader, Diyos amahan ko na. Ang Diyos, balaan ko na. Nabay, Diyos hindi balaan. So, isa hindi pa masahon, karoon naman ang kamatuola na. Okay. Pwede ba o utubag ka o kategorikal sa mga pangutana? Ako ang kategorikal, naaba sa Biblia ang giingon nga balaan nga mahan. O wala? Bisag, dili pa masahon Biblia, lagi na yan. Kamatuola kay pag-iimo God, balaan mo ganyan sa Diyos. Masupa ka na, sige ikaw, di ko masupa ka ng Diyos, balaan mo ganyan dyan. At ba, understood ang amahan, balaan gina. Nagisgot manguga og Santo Papa. Ang Santo Papa, kung ato na siyang natuwang sinultihan din balaan nga amahan. Okay. Sa Juan 17:11, na itong mabasa diya nga balaan nga amahan. Akong pangutana mo ni. Asa na siya naka-address ka nang gingon diyang balaan nga amahan? San Pedro o sa amahan sa langit? Adunay, ang Biblia, adunay mga hanay ba? Mga aong insight sa mga topic guta. Ang mahulo ni Pedro mo yung drive na imong kung pauyunon nga ang gadapader mo sa sumapa mo ni mo ari sa Matthew 16:11.
Ang Matthew 16:19, pag magkadawat og yawi tago sa kamahan, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Isaiah 22:22, ang magkadawat og yawi tago kamahan. Karang kamahan sa English, Father, sa Grigo, Papa, kalinatin Papa. Ano so, siya mo yung unang sa Papa sa Iglesia Apostolika Romana. Dili sa Yahshua HaMashiach. Okay. Brother Iwaiti, ang akong pangutana, kategorikal mo na siya. Kaya naging gupti kag Santo Papa, para ang amahan mo niya, imong si Santo Papa nga Pedro. Akong pangutana na sa Juan 17, Juan 17:11. Ang naging gupti kag bala ang amahan. Asa ni siya naka-address? Samahan nga atong magbubuhat. Pedro, tuwag. Wala kong mugamit anang Juan 17:11. Ay kung mga ana ask me what I have said. Huwag ko mugamit na kang Juan 17:11, kama 21:22. Si Kristo miningon na amahan, mayo nga sila mayo sa uban kanato. Mo man na siya, unity ba? Muna kang hangyo ni Kristo sa kada pader. Wa na magisunod pagka sa Papa, ang sa Papa ang teksto gamit Matthew 16:19 o mga teksto. So ang imong pangutana nga sa wa pa ka mangutana na kay target nga kuan ba kining pwedeng kuan ba kanang modern ka client nga fraud or dishonesty. Okay. Ako na lang biyaan niya diha kay. Yan na lang ako na pangutana kay. Di mo niya tubago, dili man niya siya kay inyong na debate. Pero kamo na lang mo kung siya diha no. Dili niya siya kay debate, pangutana na niya. Focus pangutana. Pangutana na niya. Ayaw Dili ba ba siya comment? ano debate? Ayaw comment. Balik kita sa rules na po. Ha? Ay mong papel para pangutana. Ayaw pag hatag o something nga murag nag-decision kami yun nga wa man tubaga. Focus pangutana rin mong papel. Ayaw lagi paghatag o side comment or any form nga mo'y makalangan na to. Ispekto ta para klaro ta focus ta sa atong discussion, focus po ta sa atong rules. So, okay, pwede pangutana. Ayaw paghatag o side comment. Okay. Ikatulo akong balikon. Ako na lang balikon no. Ikatulo nga dili gani di ko makauyan sa tubagyan ako ni. Okay, pero basta ko matubag ni. Okay. Ay lang pa side comments. Teachers pangutana lagi. Nagisgot man kog ganina og Santo Papa o niya imong giingon nga si Pedro niya una pagid nga Santo Papa. Okay, karon ako pangutana na sa Juan 17. Kunsi. Naday giingon nga balaan nga mahan. Ako pangutana, asa na naka-address kanang pag-ampong ba niya? Balaan niya mahan. Asa naka-address ni? Sa kang Pedro nga balaan niya mahan nga giingon nimo nga unang Santo Papa o sa amahan nga lay nga mao atong magbubuhat. Tubag. Karena pangutana na ako lagi bahaya kanina ninaw ba na. Si Kristo isampit na to gayon nga to samahan. So klaro naman na siguro ka lagod. Anang kategorikal. Kuan kaning ang dili man kay kamawran ng tumano na to. So natubag na. Salamat kayo sa nindot ni mong tubag. Nga ang amahan, ang anak nag-ampon ito samahan. Okay. Karon, ako pangutana mo ni. Sundan gyapon ako sa giyong unang Santo Papa. Kanang imong unang Santo Papa nga gingon si Pedro. Asa na to na mabasa? Sa Biblia o dili sa Biblia? Nasa barang kasulatan, karang unang Santo Papa, isutang yun. Nata sa Mateo 10:1, sa kultura sa Mauriyo, ang basta leader ka, ikinas Santo Papa leader man, naguna ang pangang permit. Lucas 6:12-13, Mateo 10:1. Okay. Nagisgot ka og leader. Nagisgot ka og leader. Karon, nagisgot man ka og leader. Unya dili man to kay si Santo Papa ra ang gisgutan diha sa Mateo 10. Voice signal naman tayo, Lord. Sabrat. Okay, dili mo kay siya ra ang gisgutan diha. Buot pa namong sabton, nga kaning mga apostoles, Kuana? kaning mga apostoles, gihatagan ko katungod nga mahimong leader. Ako pa nga mga apostoles dili lang si Pedro. Leader po sa mga decision. You know, decision, pero sa Universal Church, tibok, kinitibukaan ba, tibok kalibutan, bopra, o leader sa leader. Kato mga apostoles, 11 ka buok,
San Pedro may tigat nga yawi. Angon si wag na tagag yawi. Sa to pa, nagyapon sa Ligaw, dili sama ni San Pedro nga nay mga yawi. Kung siya nagyapon, asa mabasa na? Mateo 18:18. Sa doon ay gahom gyapon, maka-exercise gyapon sa kanita ng sala nga mga natgo, mga babae pag-aborsyon. Ato pa na sa mga obispo. Aborsyon. Kini mga ipatay, naghangayo nga kining nagpila ka mong ipatay. Ato na sa mga kardinal, obispo. Ato na mo kuhan. Dili na sa gawasog. Ang obispo ni Hatag gahong ligar sa pare. Pwede na handol ka pag-exercise mo siyang itong nanak. Okay, sunod ako pangutana. Sa Galacia, natay mabasa diha nga si Pedro magwali dito sa mga Judio. Okay, klaro kayo na nga itong mabasa dito. Okay, mga akong pangutana nasa Roma 16. 1 nga ito sa 25. Okay. Pangita ko no ang ngalan diha ni Pedro kung unong Santo Papa sa Roma. Pangita ang pangalan diha sa Roma 16. Una ba ang pangalan diha ni Pedro? Kay una nagkasa Santo Papa. Pangita una ba? Ang Biblia rin mo, Sara na Kalipuro rin, Roma rin. Sa mga yung Biblia, Genesis and Revelation. Sa pagdugon, kuha mo na, 27 books ko na. Yan, sa mga tangkarang dugon na. So, ang New Testament, 27 kalibro na nga rin. Yan mo, Roma na. Mura na mo kung ipili-pili. Nga, diya. Ang pagkutanan mo, sinuwat ko ng Pablo ko. Yeah. Ang iyong pagkutanan, Pedro, yung ibangita. Nawa, why sige kayo? At Apostol Pedro yung sinuwat. Dito. Masim, ha? Ang sa may punto pagkutanan mo, na mabasa ba si Pedro muna sa tupapa niya? Ang akong pangutana mo ni. Kaya si Pedro nakaadto mong sa Roma. Yagingan lang pag inyo unang Santo Papa. Okay. Ingan lang pag una ang Santo Papa. Ipasabot niya si Pedro nakaadto sa Roma. Karon, mangutana ko sa sulat ni Pablo diya sa Roma. 16. Diya sa 16. Opisan asa nga. Bitigan sa uno ako sa 16. Pagkangalan diha ni Pedro, ang isulatan ni ipangumusta ni Pablo, kay leader ko siya. Di po daw mahimo siyang leader dito, dili siya mga number 1 ang sulat ni Pablo. Makahatag pagkangalan ni Pedro, diha sa Roma 1, paingon sa 16. Makahatag ka, dili ka makahatag. Para patas kay giskod mga San Pablo, San Pedro, Apostol sa Acts of the Apostles, sa buhat 15 cities, naglali sa mga apostoles dito sa Jerusalem. Si Pedro, may isa dito nga, undang mo, siyang lalis. Kaya ang Santo Papa ni Barok, mingon sa linate, Roma lukuta kau sa pinita. No more debate, why debate? So undang ang lalis, tungkol sa leader, arita sa buhat ng apostoles kay nagbingsyon mga apostoles, Pedro sa Pablo. Pero sa 1 Pedro 5:13, klaro kayo sa Living Bible, ningon dito si Pedro, my wife here in Rome. Sabi niya siya, bang akong asawa diya sa Roma. Sa ito ba namulong si Apostol Pedro, nanukad dito sa Roma, ang akong asawa diya sa Roma. Dili biological ng asawa, kundi simbahan. It is a church. My wife here in Rome. Sabot dito si Pedro namatay sa Roma. Muna mga kadaguan nga mga Bible scholar si William Stewart McBurney, na scholar sa Protestante. Dili katoliko, dili one-sided na. Ingon siya sa libro ng Guluhan, The Search for the 12 Apostles. Isus siya ang kinabuhi sa mga apostoles sa Vatican Roma. Ni nanangit si Bible scholar William Stewart McBurney nga mo search sa kinabuhi sa mga apostoles. Inya nasuka dito nga sa page 64-65 sa libro ng Guluhan, The Search for the 12 Apostles, nga dito si San Pedro hid the north at Vatican Hill. Si Pedro gibalikan gilansang sa cross dito sa Vatican. Patay siya dito Roma. So, Protestant scholar o niya Acts of the Apostles. Tubag na. Matot pa nito kanina naglalis. Oh. Okay, naglalis. Ako pangutana mo ni. Asa sila naglalis? Sa Jerusalem o sa Roma? Dito sa Jerusalem. O niya, ang iglesia gitukod din, paminaw, ang iglesia gitukod sa Jerusalem, ilugwa naman sa Roma. Buhat 23:11. Si Pedro, si San Pablo mingon, iingan si Ginoo, Pedro, Pablo,
Kini gipamatuod mo sa Jerusalem, nagpamatuod sa dito sa Roma. So the church of Jerusalem, the church of Rome, just the same. Parihara na. Mura na dumagitin to sibulan. Yan sibulan to dumagitin. Bantay na skilay na. Karang masiruan ba? Sa Latin na vice versa man na. Vice versa. Kung in English na pagbasa, vice versa na. O Latino na vice versa man na. Muna, vice versa. Sibulan to dumagitin. Kung maadto ka sibulan to tanay, adapon ka. Okay. Lagi pangutana, wala pa ilang pangutana dia kayo lain-lain mo nako. Pwede ikaw? Sige, pwede ka. Ako tagaan mo kayo ng kapanaw kay. Oo. Sige, okay bro. Sige bro. Okay, pili pa muna, no? Oo. Amigo Romanik, Ibang Romanik, Radyo Kustara Tanay. Tagagi kayo ron atong bisita. Para dili masaya ang imo ang pag-ani, kaya layo pa katong sipo, no? Para sulit mo pag-ani ba? Nagkabugat mo tanan kay para napugay ka balita dito kay mapasaya si Pubakentot eh. Ano bilib ganing kasi bigita ni Tanay? O kalibatin man dito, sa Radyo Kustara Tanay. Pero na. Oh, may dito tagan ni sa Tanay, pero kaso lagi amo ni sa gihagat sa T5 ibig dumagiti. Oh, dito may ganyan. Oh. Balik ka dito sunod. Kamu sa debate ni Pastor, no? Oh, dapat. Kwarto, Wilmer Bolti Alto, ay yung topic. Bahin sa ang espiritu, dili mamatay. Ang kaluwasan. Oh. Malo sa to, kaya ito to. Sige. Ito yung sana para mga baro-baro kaya ka para kulit mo pagari. Okay. Ay nanigo rin yung mga baba na nadoong mo na mo ganyan yung si Kristo walay sinugdanan o walay katapusan. Gusto ba to, Brad? Ato lang ilibig gamay. Gusto ba to? Tumala sa inyo ang ipamahagan ng human sa inyo ni Bada itong mga alapay. Inuod ko kay biblikal ko na si Kristo eksisido na way sinudyan na way katapusan. Nasa Mikiyas 5:2. Ang amahan sa way sinudyan na way katapusan. Sarmo nabita. Okay. Iyahan namang i-apil sa Diyos. Punta, ilay mo tanapot to para kedua ka tubag. Okay. So, baik sa pagka Diyos, kumuta na. Ang Kristo, yung tinuod Diyos nga walay sa kabalik tapusan. Akong panguta na, diya sa Isaiah, sabi sa naman na mga 400 years na sa nakitabo sa Jerusalem. Si Propeta Isaiah, nagpamatuod siya na alam na tumatawag sa katata. Katawag sa bulungan. Aman, walay katapusan, Diyos magkaho. Diyos na may o kining sanang butang na mugna gumikan sa iuba. Kapag din mo, walay nagdana naman lagi nagbugna niya. Kaya ang may versikulo kitik. Ang akong pangota na yung ka nga walay nagdanan. Pero diha, sa ingon diya, o kining sanang butang na mugna gumikan sa iuba. So, ini, sabi naman ini gibog na naanis nudangan o wala? Ang gibog na sa Diyos, ito nga, ganun na, sinugdanan. Ito nga sa Diyos. Pero ang isa sabi, ulusay, siya mong gigamit nga, si Kristo, ano na, sinugdanan po sa puti mo. Karena kung isa sabi sa hindi mo na itiral makapot mo. Sama rin mingon siya na si Kristo na tao. Kanang na tao, kanang na tao, wak ka siya ba? Ano tao, 800 years before Christ, wak pa matao. Pero nigamit ang presidente tao. Makita sa Dumang Boulevard karong sunod Domingo. So nigamit ang garon. Pero wak pa may makita. Picture ba?
So, unang isa sa Bisay, ini Biblia ini basta-basta kay mga anggulo nga, mga termino nga kuhan ba kanang mga pasabingay, mga i-explain gid sa simbahan gid. Okay, ato pa sa ikaduha po ta, no? Ang sito sa muda nga si Kristo wala ba gibug na? Kaya matod mo, si Kristo wala katapusan kung wala suganan. So, nagamit yung sayas, mo to imagination. Ikaduha na ako nga pangutanan nimo, imo ara gud ang katunan ng pagtubag. Sa Acts 2 verse 36, ingon diya, ang Dios nimugna kang Hesus nga Ginoo o Kristo. Kung sa may pwede mo pahayag na may gibugna. So, bakit na yung ganan? Hindi ka ako lang ito na. Di mana na to si Kristo, duha ka nature kiniya, turugan and Roman. The perfect divinity and perfect humanity. Sa iyang pagka-humanity, ano na yung sirugan, nakambit sa kunudugo ni Birhen Maria. Sa iyang pagkatao, may ano na yung sinugan ba? Kaya tanawin, iputol din mo. Naputol na siya, tapos nag-start atong bangunan na po. Kasi nag smart mo yan. Denting. Tulo ba ko? Naya. Okay. Gamay-gamay na po tayo para makapaway na buga atis sa kung nasulti sulit ay mong bagari. Ikatulong pangutan na ikaw yung punong mutubag. At kung yung punta sa walay sinuganan, Alpha Omega. Ikatulong ang pangutan na ikaw yung mutubag ani. Sa Kolosas 1 versikulo 15, si Kristo ang dagway sa Diyos na dili makita. No? Kolosas 1 versikulo 15, no? Si Kristo ang dagway sa Diyos na dili makita, ang sinugdan sa tanang binuhat. Ikaw yung buto mag-anip. Ako po ito, nagpahig mga ganyan na si Kristo wala sinugdanan. So, ikatulungan na po ni Pungutan na ang pagtubag na aras si Muang. Ya, ilan po katulad ng papaminaw diya. Ako ikaw po Pungutan na, no? Pulong sa uno, ako yung review. Versikulo 15, si Kristo ang dagway sa Diyos na dili makita, ang sinugdan sa tanang binuhat. Kamong naminaw, na isundanan wala. Ikaw tubag. Si Kristo ang dagway sa Diyos ni pagkita. Amon to sabot ang dagway, dili kay physical na naapyan mo, brother, sister, uban pa. Ang Diyos ay material being man. Matubay material being, maras hangin, pero di mo kita, absolute invisible. Sa Genesis 1:26, buhaton na to ang tao sama sa itong dagway. Nato, dagway. Ang pasabutan ng dagway, matubang sa bato sa Episo 4:22-24, dagway sa pagkabalaan. Dagway, si Kristo, mabito sa Juan 14:10 nga, si Filipe ningon, Aman, dugay ang taggoy-goyog. Kasi may, Aman, wapag may kita na, ingon si Kristo, nakita ka na ko, nakita na sa manan. Munang pasabutan ng dagway sa pagkabalaan. Niya, ang lain punto ni mo nga, napay sinugdan, anak, sa tanang binuhat, si Kristo. Aw, si Kristo, gingan lang sa anak sa Diyos. Siyagi sa kababae. At wala siya may tanang binuhat. Siya unang binuhat nga, di pagkatao. Katao, giniyagi sa Bayan Birhen. Sa iyang pagkatao, makita siya na doon na siya sinugdan. Ang iyang pagkatao, isip tao. Pero isip Diyos, existido na siya daan sa wa pang tanang butang. John 1:1, Living Bible, before anything existed, there was Christ with God. Sa wa pang tanang butang, si Kristo diha na. Pato pa, nga lang nagsibo. Meaning sa sibo, Christ existed before the universe.
Cebu upat ka litra, Christ existed before the universe. Sa tuwas Kristo, existido na, wapang kalibutan. Okay. Ihatag na po na ako sa lahi ng mga utana. Pag may mga utana niyo diha, o kung wala na, ibalik na ko sa ito ang ibatis ito. Napad na po utana, may utana. Ako, aktif ng utana ko, dili para sa bulsa, kundi ang nasa India. Ato, nag-iikwa may malang suban. May pakutana na si Brad. Okay, may gawin tanan. Indot kay niya ka Brady Train. Okay. Mutana naman ka. Una pangutana ba di Train? Di mayug dungog kita sa inyong debate. Ato ni klaruhon kay tinuod ba gyud na si Kristo ay ang Diyos na matay. Kay ako na dungog ninyo ni Brad Alvin na di mo gantuwi ana. Pareha mong safety. Kung asa'y tinuod ani kay si ang Diyos namatay literal. O sa may tuwagan ni Brad Alvin. Ano yung banting issue within the Catholic Church. Lumay prinsipyo na kanayon. The enemies of the Catholic Church are not outside the church, but within the church. Ang away sa simbahang Katoliko di lang sa gawas nasa sa church. So, kana mga dogmatic, mga isisbig, parang isisbig, Latin lagi simbahang, misal pare o English, Tagalog, para nila invalido nga misa. So, muna, isisbig, tagan ako yung mga pare, pila ka pare muna sila, mga depender. Naiuban po nga kuhan, kanang Orthodox Church, they buwak po na sa Katoliko sa tuig 1054 AD ano Domini, usa ka obispo ni sipak sa separated from the Roman Catholic Church. So, ang ilang sakramento, matubang Monsignor Gaetano Bilbilinggo, Grand Master sa Latin, di ka kahukom rin different nga invalido ang ilang sakramento kay kung si yung balik na rin. Hindi tayo mag-ingon nga invalido kung si Pusius Musaka, obispo, na diligar niya sa yung obispo, sa wap siya mamatay ba? Inapasa niya sa yung obispo, napasa ang karon di balik ang sakramento sa Orthodox Church. Pero wak kayo dokumento kabinta, kasi wak mapasa, invalido niya ng sakramento. May ko mo din yung kuhan, muna story sa simbahan ba nga, dagang ginagawa. Pero kanang imong gaday isyo nga, ako si Franco Fernandez gahapon, ihataga ni Arsobispo Palma o accredited yun nga. Ikaw, Franco, si Pisibo, mo authorized na Catholic Independent. Sumasa ko na nadunggan, wak po kuyog nga ni sa mga si Pisibo, i-council lead team ito kahapon, mo expire na siya sunod 2026 na ito. Si Branso ko noon yun, kita sa Christ ko nung paghatang ko, ilang ko Branso. Sa ito pa di ay, ang baruganan sa St. Pisibo, sakto, Palma, subismo ko na. Sa ito pa, sakto ang iyang baruganan. Pero ganun mo pangutana, ganun kita mo sa mong pinuli discussion na Alvin. Kaya matubang ba rin Lucasino, healthy discussion man, lalis, wala'y personalan. Ganun Diyos sa matay, unbiblical na, ganun mo na sa Roma 1:23. Ang Diyos dili mamatay. Nasa 1:16, ang Diyos nagpuyo sa Adaw nga dili madulway kamatayo. 1 Timoteo 1:17, God is immortal. Juan 12:34, ako kagahapon ako gang kaningon ba? Kanang gahapon ko Hebreo 13:8 ba? Nga ano na ba? Remain ang Mesiya. Ato ba? Di siya mamatay. Pero ang wala coincide sa kuan sa katekismo ng Catholic Church nga naman na sa 4:6 ay gamit nga ang divine person namatay pero wa kay mabasa literal yun. Di ba kuan lang ito nga ang gi-attribute ang way CCC sa kumbag niya katekismo nga ang ipahit sa divine person ang kamatayon. Mura ko na si Brad Sinto ko kung pahiran ni Brad Dundon Marvin og Milo ngayon naong, nagamaylo ngayon naong, pero wa mahimong Milo.
ipahit naman. Mura ko ni Mrs. Pila libro Mrs. sinuwat. 5 books of Mrs. Yan namatay na sa Mrs. Ito ba yung edad? Termio de 466. Isa ba yung Hindi was suwat. Ang sekretary ni suwat. Pero ngan ka pong Mrs. gigamit. Mura ipahit ka po ni Mrs. Kasi patay na siya. Mura nang second Ben person, ang kapatang ipahit ni Ben person is always alive, died in his human nature. Is always alive, eternal mo siya. 5 to 5 sa katigisim o Catholic Church. Pero, tulog ini ka words ang kibuhian, mga kaigsunan, God died literal. Father Francis Fernandez, nailog mo sila. Alvin, nailog sa mi. Juan, kining, usap na lang hinihinay ron. God died literal. God died nila. Ang literal, ikuha, pero, ingos mansok, ayaw guna, wa abra defend kay supak sa dugma ang God died literal. Nya supak sa dugma, ang dugma kamatuuran man katubang Sir Gibulinggo, kamatuuran ang dugma. Official teaching ba? Nya kisa may tiglamdag sa kamatuuran. Naman sa Juan 16:12-13. Ang Espiritu Santo tigudlos kamatuoran. Nya mo supak kasi sa Santo. Matthew 12:16. Sin ang Holy Spirit. Watak sa pasiluoy sa itong sala. Nato sala sa Holy Spirit ang God died literal. Wala mong tubaga. Okay, ako lang iklaro kay kami, di kami mutuo nga matay ko ang Diyos, di kita mamatay. So, puro naman ko na safety na, ba? So, libo ko kaasay, di ko na safety, ani? Kaya, puro mga safety, okay lang. Okay lang, panguntahan na, Brad. Brad, Brad. Now, akong nadunggan, pag-abot na ako, nga guys, good mo, at si Pedro may unang sa papa sa iglesia gituko ni Kristo. Okay, ako na rosihon kay si Ginoong Hesus sa Mateo 16:18 tuko sa iglesia. Onya, ginas Pedro, ikaw si Pedro, babaw ni patutukuro ko iglesia. Mangutan ako ato, brad, friend, sa dihang pagtuko ni Kristo, iglesia nga si Pedro yung ikutihan. Naabato diya ang mga unsi nga yan, kuyog atong panahon na, unsi nga apostolik, alabi api siyudat. Sa Mateo 16:18, Tuis Petros et Sobrang Petram ilipig Gabo Ignesimiam et Porte Imprenon Revelun Apersosiam. Ako siya, nagakwak-kwak ng labi. So ito yung Peter Apantes sa World Network. Ano naman? Peter may kisutan ba? O ano may nasulat sa niya isa source sa kasimbahan gitukod. Puring saksi si Apostol Pedro pag hayag ni Christ. Nausar kay Iglesia. Unya, dagang niyang gonin ng Matthew 18, kabalista, Mongkon, Isan Cristo, uba mga Portugis, o ang gona na unang simbahan na. Ya, dagang mga gona na, isa butangan mo na Catholic Church sila. Ang kunon niya mo na, lantugi niya mo. Oh, isa butangan mo na Catholic Church ya? Oh. Nagkaroon, okay. So, imo ito ba nga si Pedro? Wala ikaw ba kung na to? Kung ibutang dangan sila. Kanos aman, gisulti ni Kristo na si Pedro may unang sa tupapa sa iglesia ang itukod. So, sa mga ganing genuine verse gigamit sa Roman Catholic Church ang Matthew 16:19. Wasa na gamit ang Bishop Poro, Taur Catholic People. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ako lang kiskutan kanina, niya sa Latin ang pagkata putnot, mawag yung ni Father Yap, Monsignor Yap, nga labang punuan sa Apostol Pedro ang kadatong mga yawi. So, labang punuan, meaning, siya head of the Apostle, siya may unang sa tupapa sa Iglesia Katolika Romana. Universal judge ba? Kaya ningo man ito sa ni Bishop Poro, I will give you the supreme authority. Supreme authority. Unang sa tupapa. Karoon, kinsa may sulti nga si Pedro, may unang sa tupapa kay litangan yawi. Kadraon na ito, may pakapindihan nga ikaw mo'y tupapa. Kanos naman, kung kinsa may kasulti, si Kristo ba o laing tao magkasulti, na si Pedro may unang sa tupapa, kaya yawi raman nagyatawa may pakapin sa tupapa. Karang magkadawat o giyawi, tago na kamahan, Isaiah 22:21-22. Karang pangutana,
Ngayon mo nga, kinsa, ang simbahan niya simbahan iyan, inuko ni Cristo na, ang simbahan mo ingon nga, si Pedro may unang sa Tubapa. Mauro ko nang mutana nga, nabay Diyos. Ang Diyos di mo na makita, absolute invisible. Sa ba, ang uban mo, huwag kay Diyos. Eh, di ko na makita. Niya kinsa may ingon nga, there is God. Una yung sa kining kuan ba, di mo gamit o bersikulo ni. Nga, yung sa unang pagpulibang na Diyos, hindi mo na makita. Ang analogy na, at katubag na, katubag ha? Abe, tubag ka, no? Ano nito kada Diyos nga dili, hindi makita. Ay ruanong si. Amo na na. Pagod ako kay alaala mo yung kung walay. Ha? Arili, at least wala. Pero kita, abisan pa o di mo gamit o Bible, kana lang mga tanong. Oh, kana lang mga tanong. Pag tanong ko no diha, ikaw mo bira na matubo, di ko na matubo ko ang Diyos. Ang Diyos may matubo na. Okay. O ngayon ka, anong tuo magagadi sa makita? Ini sa pagtuo, kauluan pagtuo, natuo ka sa butang, o natin makita mo man ang Diyos. Eh, ang simbahan, ako pamagotan, ang simbahan mo yun, nagingon, ini analogy ha. Si UID na wali sa Boulevard, Bukit City. Niya si Sikyo rito sa hari sa Sumay, Domingo, mingon nga, di ko mo to, kaya wako kitang mo rin ni UID. Nyari sa Dumaguete, Negros Oriental. Huwag siya nakita. So, di siya mo to, kaya huwag siya nakita. Ora, binaw. Kumunta na sa ni Brad Roy. Nga dito ba si YD? Musalig siya Roy, siya dito. Musalig siya Roy, dito. Bisag buwa siya kakita, ito na siya. Ora na niya, kinsa may naging ulit ka, si parang Katoliko. Ang Biblia, binuhat na si Pata. Ang Biblia, binuhat na si Ban. Ang philosophical question ang substantial definition ba, ay speaker, namgoy mga punto nga tubago ng filosofiya. Filosofiya, on the level of reason that is philosophy. Rason, ang theology, di pa namahan ay magwak na filosofiya. Biblia, Bible to Bible, yan naman ay. Inang nagray, ang essential subject sa seminary, dogmatic theology o moral theology. Kaya moral theology, human actions under the right of revelation, under mga sugal, mga kasaloban na diya. Nya dogmatic, kung sa may dogmatic, explain the truth about religion. Kanang sa moral, kanang 10 commandments, ayaw pagpatay. Ganong di baga magpatay, dogmatic, i-explain mo nimo. Nya, noon naman filosofiya sa mga pari, kanang seminaryo. Ihandik na di mo diya para masaksan. Na mga prinsipyo ba? Una, brad. So, ito yung mga immaterial being yung pangutana. Diyos man. Immaterial being yung God. Under na science of being, ontology. Kato ba, di ka makita, di ka problema na. Hindi ko na makita. Ang nangyyon na Diyos, ang simbahan Katoliko Romano. Motong analogy, bisagwa sa kita. Doon ka na simple sa Cebu. Isalig sa kasulting nga nakita na nga mutuo na siya sa kuwasang kita. Oo na yung analogy ni Grandmaster President Katoliko. Una nga, ganitong mga tawhanon nga pagsulti ba? Human way. Sa simba, latlong magkapaturan na nasa simbahan Katoliko Romano. Sakto na ito gagawin na wala kayo usa ka apostolit na sulti si Pedro may unang papa una sa papa sa Togo ni Cristo. Wala kayo, simbahan kayo. Ang simbahan. Kinsa man po sa simbahan ang tao kasulti na si Pedro unang papa. Kinsa man. Kaya ka nang nakakita siya ng panahon na. Kaya simbahan mo ka. So kauban ni Pedro. Kinsa may kauban ni Pedro sa 12 na apostolit? Pablo. Sa likway sa simbahan, sa likway ni Cristo, Lucas 16. Simbahan gani, imo ko nang tinggayon kinsa, simbahan, Pope ang College of the Bishop, that is Church, Magisterium, Pope ang College of the Bishop, imo nang isilikay, sa likway ni Christ, sila man, deklarar mga, the first Pope from St. Peter. Siya man. Kaya mo interpret sa pinasa, impo na target sa Biblia, sa Catechism of the Catholic Church, number 100, the authentic interpreter of the Word of God has been entrusted solely to the Magisterium, Pope and the College of the Bishop. Kaso ba, ang authority mo, interpret na ang simbahan Katoliko Romano.
Oh, sumahan ka. Hindi interpreter. Maka-interpret ka katuwa, pero dili. Yan ang daw ni Diri. Oh, may interpret nga. Niya si Maningon. Buwan. Salamat din, Sir. Sir, salamat din, Brad. So, muna nga sa pag-video. Ano pa yung mga utangan, mga bago na piling yung mga bisita? Okay. Ito yung, sulit din mo bagari ito yung Cebu kay dagang utana. Kay, sir, bigay ko na. Ako din si Victor Lozana sa Valencia. Suro-suro yun. Ako ang simbahan, kami kasi diri sa Dumaguete Community Church, diri sa Dumaguete. Kami sa Tip-Top Hotel, Valencia. Ang akong pangutanan kay ganahan sa kong pagkatuon kay dagat na pagkatunan ko makapangutanan namin. Sumala sa pagtulungan na akong nadunggan na ibawaan sa inyong pagtudlo na si Apostol Pedro mao ang unang Santo Papa sa Roma. Akong pangutanan mo ni kung siya ang unang Santo Papa sa Roma, ang pangutanan kanus Asya nahimong unang Santo Papa sa Roma. Kinsay nag-declare dito na siya Santo Papa sa Roma kanus Anos asad siya unang nakaadto sa Roma. Kay sa akong pagkasayon, si Apostol Pedro itawag na apostol sa mga Hudyo. Si Pablo itawag apostol sa mga Hintil. So, nakaadto pa ka si Pedro sa Roma dahil gideklara siya dito na unang sa Papa tapos sa Hudyo man siya itawag. Wa man siya tawagan atos mga Hintil. Ikatungag pangutana mo ulit. Kung si Pedro ang unang Santo Papa, sundo na itong iyang mga example kay siya may Santo Papa, anong nagtudlok man ang atong simbahan Katoliko nga di ninyo ang mga parik? Sa unang Timoteo 4:3 na binon, na ang mga mini na mga pagtulungan magatudlok, pagdili sa mga pagsimanginyo o ang mga mga dili nga gipakaon sa unang Timoteo 4:3. So ako na po gusto na po nako malabdagan sa ano na pagkatanan no. Kaya ano po siya ang Santo Papa sunod na tanan ko yung example. Pero si Pedro inyo pero nga nung atong mga ang atong Santo Papa mga unang mga pali anong nagdilig man sa pagdiman. Salamat sa tubag o sa kalabdagan. Sama di Brad, mura gayin si Pedro. Ang unang tubang imong last nga pangutana, si Pedro, wa tayo asawa, dili minyo. Sa 8:14, ang iyang ugangan mo to. Pero, ang muna nga, kung nai asawa, kinsa mingalan siyang asawa. Oo, muna yung pangutana, napay marriage certificate. So, wa siya asawa. Ang ipasabot ng asawa niya, mo niya sa 2 Corinto 11:1-2 na asama na nga si Kristo imong ipagkaslan. Morning sa 1 Pedro 5:13 sa Living Bible, my wife here in Rome. Kato ba si San Pedro, Apostol Pedro, dito sa Roma nagsulti, ang akong asawa niya sa Roma. So dito sa Roma niya, footnote sa Living Bible, it is a church. Ang wife, so si Pan, ang iyong asawa, dili biological ng asawa, kundi simbahan. Unya, ang punto niya nga sa Mateo 19:28-29, ningom so, isa ka tumubiya siyang asawa, mga anak. Unya, sunod ka na po, magkadaw ito ganti. Ibiyaan ng Pedro. Kung wa sa asawa, kanang mobiya na mo asawa, biyaan mo asawa, wala kay asawa na, wa na asawa, ibiyaan mo siya. Mateo 19:28-29. Mga pasulis inglan na. Unya, ang unang pagkutana nimo kanusa na himong sa Santo Papa si Apostol Pedro. Pag dawat ng pangayawi sa Mateo 16:19,
I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Ang makadawat mga yawi, tawgon siya amahan. Asa mabasa, Isaiah 22, 21, 22. Yan ka ng amahan, ihubad sa Latin, Papa, Italian word, Mapa, gihapon. Griego, Papa. Unya, ang simbahan mo yung naghanay sa Biblia, kay kini Biblia, buwam ko hanay pa man siya God, kay ginamit ang filosofiya, mga dogmatic o moral na nasa simbahan sa Catechism of the Catholic Church. Una nga sa New Book of Knowledge Encyclopedia, volume 16, page 287, na yung list of popes ito, 67 AD, namatay si Apostol Pedro sa first book of Rome. Namatay siya. Sa sawa pa matay, wak about 67 AD. Sa ito, tinaw, klaro kayo nga, na ay encyclopedia sa reference nga unang sa Papa siya. Nga, New Book of Knowledge, anay, World Almanac, ano po pa. Kasan, nagaw mga libro na mga standard references nga si San Pedro mo yung unang Santo Papa. Ang pangutanan, kung dili sa unang Santo Papa, isa mo sa iyo unang Santo Papa nga o may gihatagang mga yawi. Ang mga dawat og yawi, tagumang kamahan. So mo na sasawan. Muna ko yung pamit tubag, Brad, sa kuha, na kanang pangutanan nga dili magbinyo, usa ka na ka church discipline. Dili kina doktrinal nga pangutanan. Dili pagtulunan ba? Mao bitaw nga disiplina na siya sa to ba? Dili na dogmatic teaching. Kanang dogmatic, kanang pangutanan ko man na silibase man na siya. Church discipline. Sa kanya explanation mo na dili literal ninyo si Pedro ang inyong kubag. Pero masahan di kagsintas na literal siya nanay ugangan. Basahon na po sa English tinulungan, di wa ko Bisaya. Then Jesus got up to leave the synagogue and went into Simon's house. Di po dagoy ni Lite, di po dagoy ni Juan. Ni Adtos Jesus sa iyang balay. Literal ni Adtos balay. Now Simon's mother-in-law was sick. Literal po din. Klaro po. Kaya usa sa paghubad din mo sa Biblia na ay literal, na ay spiritual na paghubad. Kanina asawa. i-explain din. Kanang may mga nga asawa, ang asawa niya, ang iyang calling as a priest. Lahi pa na nga context. Pero ato ang wala man ilista ang iyang ngalan sa asawa. Pero imposible na kung may ngalan pero may ugangan, dili na kalimod. Ang tanang tao man ay ugangan na minyo na isang di pa nila ng asawa ang ngalan. Mga Brad, kaya di po na ugangan na niya. Sino Simon? Basta ang ibutang niya, Brad, ugangan, wala yung asawa. Iya lang gidugangan nga. Iya lang gidugangan asawa. Pero Imposible istorya nga. Brad, Dili ko na doon debate na so ang akong kaputan na kung dili literal na minyo siya sa ato pa ang pag-adto ni Jesus o ang pag-ayo sa iyang ugangan, ugangan lagi. dili po to literal. Kung ugangan, kung suman, ang pangutanan na ako, kung may ugangan minyo, dili. Oh niya, kung Ang patay subject ng matter na asawa. to, ang asawa man. Hindi man ugang na to. Kasi mga sasawa niya. Minaw. Kaya ebidensya mo na. Minaw sa. Sa asawa. Kasi kasi asawa na yung asawa. Oo. Hindi, una, ang kinsa tumubiya sa asawa, mga anak, mga ikso, musunod ng Kristo, kadaw ito ganding bilo-bilo. Matthew 19, 19. Sato pa, pagsunod ni Pedro, wala yung asawa. Wah, ibiya ko. Kaya mo biya niya eh. Ada yung asawa na? Ha? Ade, punto. Ang Biblia, mag-explicar sa Hebrew 4:12, haitis pananduay suwam. Una ang sindrom ugangan, ang isyu, ang pangutanan mo, dili mo ugangan ang asawa man. Yeah. Asawa kasi may nga sa asawa. Oo, mo kasi ang asawa. So muna nga, may dumod po na ng mga silibat si Yesewa ang limang pinyo.
Church discipline ka na, dili ka na siya Masig dapat dogmatic. pangutana. Dili, doktrina ba, pagtulunan. I-allow na Aging suna. time. Oh, sa mga nga, muna itong ikatubag sa mundo na pangutana marang Isang Kristo na. Dili, sa sunod na lang kay wala tayong oras. Last na lang okay. Napamay mo. Last na lang, no? Apay lang yung na, no? Last na lang, okay? Katapusan na lang yung no? Okay. Dahil nga tungkol ka, naduwag mo na ako. Kaya nga pangutana, tumpay niya itong kang sir nga pangutana. Bakit pa mo, imong manigigamit ko niya sa Lord living. Ang makadawat kong yabi, yawin, himo siyang amahan. Okay. Now, ako pangutana mo ni. Eh, inyo magiging pangmukot kasi Sir Pedro, unang sa tupa sa Roma, ang makadawat ko ng yawin, tao ko kamahan. Okay, ano po tana mo? Sige ko lagi kayo ni. Sa pagdawat niya sa yabi o sa gahom o sa authority, asa niya ginawa? Sa Roma o sa Jerusalem? Laro mo mo na sa Jerusalem kaya siya, matili sa Jesus service. O niya, sa ang Roma, kaya ang Iglesia Katolika, kining lugay man sa Roma, nasa John 1:11. Sa buhat Petrisonsi, Balik-balik. extended durong ang Iglesia Katolika. So ang headquarters sa Catholic Church sa Jerusalem, ilugay sa Roma. Ito ang ito headquarters. Ikan sa Roma, ikan lang sa pagkalibutan, Roma o City. So, ano yung abutan sa Dumaguete ni Cristo Rizal? Laro kayo nga dito sa Jerusalem ka nakadawat o? Sabi, ayawe, okay? Karon nagingan ang inyong libro, mga encyclopedia ninyo nga, St. Peter, mao yung unang Santo Papa. Encyclopedia mo nagingon. Karon, kung atong siyang terminuhan, nauna yung Santo Papa, atong gawaton, nauna yung Santo Papa. Ang asa siya maunang Santo Papa? Sa Roma o sa Jerusalem. Kaya yung libro, nagingon niya, unang Santo Papa, si Pedro dito sa Roma. Okay, asay maayo nga termino. Kasi Pedro, unang Santo Papa sa Jerusalem. Si Pedro mo. Asa may maayo eh. Kasi unang sa pa sa Roman Catholic Church, Roman Catholic Church. Dito sa Jerusalem, may dagan sa mga yawi, si Pedro. Kunya, ilugway man sa Roma, ang maong iglesia, kaya wak sa lawak sa Jesus, nagwali ito, John 1:11, ingon ito, Ekim on this own, and receive him not, wak sa lawak. Kunya, headquarters sa Catholic Church, extended to Rome, buhat 22. Mga maliwan. Yung mo ito nga, sa Roman Catholic Church, siya may the first book of Rome. Imo lugar man imo, pinagkuha man imo. Sa Roman Catholic Church man. Okay, mag-history.